Adlaw nga malipayon, adlaw nga may nungdanon alang natong tanan, nga gitigom kita sa may gugmaong Dios aron sa atong paghalad sa misa, una sa tanan, atong ihatag sa atong patron, Senyor Santo Niño, masipagpakpakan. Hatagan na Senyor Santo Niño. Duga nga kalipay kay karon gisaulog nato ni ka-29 kasumaran pag tukod ni atong parokya o pagpasadungog gihapon. Inahan ni Senyor Santo Niño atong segunda patron, inahan sa kanunay nga panabang. Ihatag nato kay Mama Mayri masipag pakpakan. Diya sa kasing-kasing nga malipayon, itunol nato sa Dios ang paghimaya o padayon nga paggampo nga sa panaw sa kinabuhi. Uban ang ato mga bagong members sa team, Father Boz, Father Butch, Father Ireneo, o Father Dume. No? Uban nila o uban natong tanan ang atong panaw magdala nato pagtubo sa grasya sa Dios o padulong sa gingharian sa Dios atong amahan. Pakpakanan ni naton atong bagong team of pastors. Salamat inyong tanan naghatag panahon ining kasaulugan kamo nga taga-Mactan. We would like to make mention atong pinaga nga Mayor Kani, of course Pastor Adasa, o kamong tanan members sa PPC, Finance Council o Lanlaing Kumpradia. Pakpakanay alang ninyong tanan. Salamat sa choir o sa tanan nga bahin ining kasaulugan. Salamat ninyo nga nagprosesyon, pinangga kamo ni Lord. Nag-ulan ngay nakaabot naman kamo sa simbahan. Amen? Amen. Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta tiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
ampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios. Makalingkawas sa among kasalanan o mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi o gari uban kanimo o sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kamo mismo mga igsuon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gidagmalan o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagkawali kaninyo sa iyang maayong balita bisan pagdaghang misupak niini. Dili sayop ang among giwali ni dautan ang among tuyo, og wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay nahimutan man kami sa Dios, ug kay iyang gipiyal kanamo ang maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tawo kundili sa Dios nga nasayod sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami magulog-ulog kaninyo, ni may gitabon-tabunan kami nga kahakog, og ang Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag may katungod kami nga inyong daygon, kay kami mga apostoles man ni Kristo. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, magmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang anak. Tungod sa among mga gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Ang pulong sa Ginoo. Gisusima ko ug nakalyakakan ako, Ginoo. Gisusima ko ug nakalyakakan ako, Ginoo. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakailakakan ako. Nakahibalo kang sako, muling ko ug kanusa mo tindo. Nakasagot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Imong giusisa nga akong mga pagpanaw ug pagpahulay, sinati ka sa tanan kong mga paagi. Bisan wala pa mo sa kapulong dinhi sa akong dila, Anyaw Ginoo nahibalo ka sa tibuok niini. Sa akong luyog at tubangan, imo akong nagipiit o gibutan mo ang imong kamot.
dinhi ka nako. Mangbaong kahibalo, katingalan ra kayo, alang ka nako. Hataas ra kayo, nga kung kahabuton. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlugi kan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadtos katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutulos sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios si kapulong bahin bisan gani sa malang mga lamas, sama sa erba buena, sa nisog sa kaningag, apan wala ninyo tumanang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya, ug sa kaluoy, ug sa kamatinod anon. Hangayon tanga buhaton ninyo kini, sa walay pagbiya sa bang pagtulunan. Mga giya ug mga buta, sa laon ninyong lagong nga na sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamelyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutulo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mahangatig pa karon ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit, pinagis panlupig ug kahakog. Mahanga Pariseyong buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa, ug malimpyo sab ang gawas ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pabiling manindog.
hinigugma diha ni Kristo. Sa ngalan sa Archdiocese sa Sugbo, gusto na ko ipadangat ninyong tanan ang akong payong pagbati. Happy anniversary o happy fiesta inahan sa kanunay nga panabang dinhi sa atong parokya ni Santo Niño. Happy anniversary, happy fiesta ni Mama Mary dinhi sa parokya ni Santo Niño. Happy fiesta ninyong tanan. Pakpak. Nalipay ako nga bisan wa ako sa installation sa akong bagong team of pastors wa magdugay, no? Dinhi lagyapon ako. Si Father Soto, siyempre Father Bosignoron, Father La Rosa, o si Father Ireneo Aronales. No? So pakpakanan natin ang atong bagong team of pastors. Kining atong pagdawat nila, ubanan unta sa atong pagpasalamat sa naglabay nga team of pastors. Kay mao kini ang among kinabuhi, ma-assign usa ka parokya after some time. Kung sa hini usang panaw, maingon si Lord, kutob na diha ang panaw sa naglabay. Bisan pagani sa pangkabugusan nga pagtanaw sa simbahan, 2013, uban sa atong panaw, Pope Francis. Naglabay nga Mayo, maingon si Lord, Pope Francis, kutob na diha imo panaw, no? Kay gitawag na ni Lord, sunod nga kinabuhi. Gisundan karon bago nga Papa Pope Leo XIV. No? Siya naman uban nato sa atong panaw. Sa atong Archdiocese 2010, ginpili ako nga Arsobispo na install 11 og naglabay nga July 16, mayingon si Pope Archbishop Palma, kutob la diha ang imo panaw. Kaya nga naman sa September 30, may dunay bag-o nga Arsobispo nga masaliwan nakon kay senior citizen naman ako, no? Senior ba, no? Mao kini, no? Kutob la dito akong panaw, doon na may bag-o nga servant leader nga mo panaw uban ninyo. Sa parokya, mao gihapon ang natabo, no? May mga team of pastors naglabay nga pipila katuig karon, mga bag-o naman nga team of pastors, mga kugyan ni sila og mga buotan. Pakpakan na otro alang nila mo. Mga hinigugma, mao kini ang atong kinabuhi sa pagtuo, hiniusang panaw. Pero nining panaw gipahinomdom kita, importante nga uban nato, labaw sa tanan. Una gid ang Ginoo, labaw dinhi ang una gid Senior Santo Niño. Amen. Kay siya man ang atong patron, uban siya sa atong panaw sa pagtuo. Santo Niño, bato balani sa gugma. Santo Niño, dangpanan sa pagsulay, tuburan sa kalipay. Mao nga giawhag nato kita nga pakusgan nato ang atong debosyon kay Senior Santo Niño. Amen. Amen. Ikaduha, sunod sa Senior Santo Niño, ang labing dungganon nga patron, no, wa duda si Mama Mary. No, wa na og mas labaw pa kay Mama Mary. Mao nga angay lamang igkalipay nato nga dinhi patron gihapon, segunda patron sa atong parokya, inahan sa kanunay nga panabang. Amen. Kay sunod sa ninyo, siyempre, ang labing dungganon ang iyang inahan. Mga kaigsunan, gikalipay nato kon pananglit sa atong kinabuhi, doon nagkikitay debosyon kay Mama Mary. Matud pa sa dokumento sa simbahan, sa atong pagtubo sa pagtuo, importante ang atong pagdebosyon sa inahan sa Dios. Kay ngano man, matud pa, sa plano sa Ginoo pagluwas sa kalibutan, sa plano sa Ginoo pagpadala sa iyang anak. In order for Jesus to be a man, He needs a woman. No? Aron mahimo siyang tao, kinahanglan niya tawhanong inahan. Mao nga sa libo-libo, milyon-milyon ka babae, usa ang gipili sa Ginoo, mahimong inahan sa atong Ginoong Jesucristo, way lain
si Mama Mary. Mapinasalamaton kita nga gidawat ni Mama Mary si Jesus una sa iyang kasing-kasing o ikadua sa iyang tiyang. O sa iyang paghimugso, gihatag niya si Kristo dinhi sa kalibutan. Mao nga tanan kita angay nga magpasalamat niya kay tungod niya natawo ang manunubos. Ang atong kalipay nga ini si Mama Mary, inahan ni Jesus. Pero dili lamang inahan ni Jesus, nahimo nga inahan natong tanan. Amen? Sa tiilan sa cross, daghan ang gihatag si Jesus, daghan ang gitudlo, samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Pero antes siya mamatay, diha giisa sa cross. Sa tilan sa cross diha ang iyang mama o si San Juan. Daghana sa gitudlo, daghana sa gihatag. Pero makaingon kita, He saves the best for the last. No? Katapusan, inahan, ana ang imo anak, anak, ana ang imo inahan. Nining mga pulong, gipamalandungan nato nga pinagi ni San Juan, gihatag nato si Maria, atong inahan. Amen? Salamat sa Dios sa atong mga inahan dinhi sa yuta. Pero dugang nga pasalamat nga besides, no, sa atong tawhanong inahan, doon na pa kitay langit nung inahan. Amen? Mao nga bilhin nato na sanay kita pagtawag Mama Mary, no? Kay para nato wa gitag duda espirituhanon langit nung inahan alang natong tanan. Mga kaigsuonan, pirmi na ko kini mahinumduman. Dunay usa kinahan nga antes sa iyang anak mo larga sa abroad, mingon sa anak, kung pwede lang ta, di ko gusto nga mo kadto pa ikaw sa abroad, pero sayod man ako sahay kinanglanon, no? Tungod kay gusto mo dito magtrabaho aron sa imong sweldo makapeskwela sa imong mga anak. Ang akong hangyo nimo mao kini. Gusto ko ta all the time kuyog ako nimo pero dili man pwede. Pero gusto na ko minamduman mo sa tanang panahon doon na pa'y usa kainahan nga sa tanang panahon kuyog nimo. Way lain si Mama Mary. Unta sa tanang panahon, panawag kaniya. Lakton ng istorya, dito na siya. Niabot nga, daghan kayong problema. Daghan kayong problema. Para niya bugat kaayo. Naguna-una pa gani siya, mag-suicide na lang. Grasya sa Ginoo. Nitong panahon na niabot, ang obispo nga nag-visit dito, o ang iyang mahigalamingon, Uy, nis, pagkatin kita misa, kay niabot si Bishop Juan, no, magmisa din sa atong chapel. Siyempre, kay ginhangyo siya, no, ni-attend. Simple lang yun. No? Ang mensahe na itong bishop siya, nangagi ko, kay siyempre, sayod ako, daghan mo din gusto ko kamo pasalamatan sa inyong sakripisyo alang sa inyong pamilya. Usahay, mengon ng iba, na-separate tungod kay gugma, kamo na-separate sa pamilya tungod sa gugma. Kaya ipinangga niyo sila na distansya mo. Pero daghan kaayong salamat, grateful. Ang akong hangyo ninyo, sayad man ako nga di man masayon ang inyong kinabuhi, ayaw lang mo pagbulag kay Mama Mary. Bisan simple lamang nga rosaryo, antes matulog, 10 minutos, 15, no? Pangadji ka mo. Nagilty gamay. Ito, nag-iusahay, di na sa makapangadi, no? Pero yung niya, gin-remind man, no? Ngadji sa. Grasya sa Ginoo, wa magdugay pila ka daw, nawa naman lang ato mga problema. Pag-uli niya sa Philippines, no?
ginduaw niya ang obispo nga, Monsignor, salamat, timely lagid ang imong pahinumdum namo nga ayaw pagpalayo kay Mama Mary. Kay giingon nimo siya man atong langit nung inahan. Amen? Simple nga mensahe, pero importante. Karong hapon na ang akong punto, inahan sa kanunay nga panabang. Dito sa Singapore, pasensyalan niyo ako, medyo taas-taasin na 3 minutos kay last homily ko na ini kay ma-retire na ko, no? May tao na gusto niya, Bishop, sa hindi ko Katoliko. Ano man? Buddhist ako. Karon Katoliko, ano man? Kaysa to, bugat ka po na akong problema. Gistorya na ako sa akong friend, ingon niya, pagkato dito sa Nobina. Kung dito maingon ka Nobina, sayod na ang taxi driver. Mao kini ang karsada nga mo diretso sa simbahan sa Redemptorist, may Nobina, inahan sa kanunay nga panabang. Yung taxi dala ko sa Nobina, okay, dala dito, no? Paminaw man na siya, no? Mga gusos ba, paminaw man na siya. Human, naggaan niya pamati, no? Okay. Sunod semana, balik siya, no? Kung sa mga kargaban, mas nagaan, no? Katulungan semana, balik siya, kay hindi nato ni Solim Berkulis man, no? Nawala naman, no? Ay, niya, mayo, no? Kaya wala man siya gibuhat, paminaw man na siya, lingkod man na siya, no? No, nawala man lang, no? Ay, niya, din nila ako, balik-balik, no? Inahan sa kanunay nga panabang. Matod pa man sa tabo, karon yor, Katoliko na ko. Ingon niya, kung makanto ka dito sa Nobina, mangutan ka sa tabo, ano imo reliyon? Mingon iba, Portes, no? Ano imo Iglesia? Ano imo Buddhist? Ano imo Confucian? Ngano nga din ka man, di ka man Katoliko, ingon niya. Agi, no? Kay tanan man lang kita may problema, no? Di man tanan masayon. Og siya, inahan sa kanunay nga panabang, nagkinahanglan magtagpanabang, kay siya man ato ninahan. So, bisa na mo reliyon, katulad dito, kay inahan man siya, no? Daghan ko na mga to, kay, basta mga to na sinahan, kay panabang man siya. Nindot daw, no? So, iya, nag-testimony siya, kay mau natabo niya, no? So, ang akong punto, kung imong tanawon, kining picture ni Mama Mary, di ba, kuhan kay Jesus, no? Gasaklay kay Jesus. Matod pa nila, kining interpretasyon sa sandalyas ni Jesus nga nahukas, siyang tiil, di ba? Wala nagatapik, no? Daw nahulog. Simbolo kini, no? Nga, simbolo sa iyang kadlok ba? Kaya nakita niya, duha ka arkanhel, may mga instrumento paglansang sa cross, martilyo, lansang, ano pa diha, no? Diya ba sa picture, no? Yung batang Jesus nadlok, no? Pero nagkapot siya sa kamot ni Mama Mary, no? Ang atong punto, no? Bisan batang Jesus nadlok kay kita niya instrumento paglansang sa cross. Pero ikaptan siya ni Mama Mary. Ang akong punto, panahon nga nadlok kita, kapot kita kay Mama Mary. Amen? Inahan sa kanunay nga panabang. Katapusang punto. Tapusan dalagay. Hindi naman ninyo ako pag-imbitaron kay retired naman ako, no? Niadto ang among arsobispo taga Cebu, Jose Maria Cuenco. Mga gumangkon sa mga Cuenco niadto, mga bantugan nga mga family, Mariano Cuenco, no? Inuna, dito sa na-assign. Ini si Archbishop Cuenco kon Miyerkules. Pirmi gumaten Nobina. Ang Nobina dito sa mga Redemptorist. Bisan din di ba, Redemptorist, kusog sa Nobina. Pero kung layo na to, layo na, matraffic na dito, din na kamo Nobina. Amen? Pero nga no, gigisang pitakon, kay si Cuenco, kung mag-Nobina, huwa nagalingko diha kay daghan matawo, mabless ba, mabless. Dito doon sa sakristiya ba, no? Nga di siya halos makita. Pero makita niya ang nag-pray sa Nobina, o mag-Nobina gan siya. Makita na lang nila kung mag-drive na siya pauli, human na ang Nobina. Ang akong punto, no, tanan kita, giawhag, pagdebosyon
kay Mama Mary. Amen. Salig kita kay kun kamo nga mga inahan nahigugma sa inyong mga anak. Wa duda si Mama Mary nahigugma nato kay kita man iyang mga anak. Gitugyan kita ni San Juan isip atong mga igsuon o kita mga anak ni Mama Mary. Mao nga karong adlaw sa atong pagpasalamat sa Dios gasa sa atong pagka-Kristiyano pinagi sa bunyag Senyor Santo Niño. Salamat kita gihapon sa atong debosyon, lain-laing debosyon. Sa panaw sa kinabuhi matod pa, we do not walk alone. Kung sa Tagalog pa, hindi kita nag-iisa. Uba nato si Jesus, uba nato si Mama Mary. Amen? Ninyong tanamayong hapon, happy anniversary o happy patron, Our Lady of Perpetual Help. Amen. Yung hapon yung tanamay. Palihog manindog. Atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Kristo iyang anak nga bugtong. Ginuon nato, gipanamko sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, may saka sa langit, nagaling ko sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik sa aron paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kapasaluan, sa kinabuhing away katungtuban, pag-ampo sa katawan. Sa atong panagtigom isip katawhan, ipadangat nato ang atong mga panginahanglan at tubangan sa amahan. Masaligon nga iyang itanyag ang atong mga gihangyo. Og moingon kita, amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan magmakanunayon sa iyang katungdanan sa pagpalambo sa katilingbanong hustisya, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno magmatinon-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo ug sa pagpanuman sa mga programa alang sa mga kabus ug sa mga anaa sa kawad-on, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makakaplag og suporta og pasalig gikan sa ilang kabanayan og kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga mihalin gikaning kinabuhia, makatagamtam sa kalipayng tunhay, uban sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, liguna ang among pagtuo sa ingon, motubo kami diya sa imong gugma o sa kanunay. Mualagad kanimo uban ang kamanggihatagon og matinud-anong kasing-kasing.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng ako, ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Tawaton din sa Ginoo nga magsakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang sa kapuslanan sa Ginoo Santos nga simbahan. Ginoo, kami nagpasidungog sinahan sa imong anak. Mangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Og nga magadayeg kami magapasidungog magasangyaw kanimo sa bulahang Maria kanunayang Birhen. Kay nagpanam ko sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo og sa walay paghanaw sa iyang himaya sa imong pagkainhan. May pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Kristo among Ginoo. Busa uban sa tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanang mga anghel ug santos sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa pag-ingon. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang ko galingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an og maingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Jesucristo siya, upalit
magandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang ug mga alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, imo nga mahingpit kami diya sa gugma, o ba ni Papa Leo 14 among Santo Papa, ni Jose among Arobispo, Administrador Arsobispo sa Sugbo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kami tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang pana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imkabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kayaw diya kaniya, gihatagan ha kanimo, makagahom nga amahan, diya sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampok kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mga sala. Ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Santo nagapaabot kami nga malipayon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsoonay. Terus gihapon.
Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, o nga mahiagom kami sa imong kanunayang panabang, tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Malipayong fiesta sa tanan. Murag na luya ang uban. Sa di pa ihatag ang katapusang panalangin sa atong arsobispo, tuguti ko pagpasalamat sa tanan nga nakatampo aron kining atong kasalugan karon sa atong fiesta o anibersaryo sa parokya. Nahimong nagmalampuson una sa atong ad hoc committee, pinangluhan nila ni Rene, nila ni Piskal, no? Mga kugihan kayo, uban sa yung maging sakupan. Pakpakan nato sila, thank you kayo. Unya, tuguti po ko pagpasalamat o pagilaila sa mga naas at ubangan, aron mailhan nato ni silang mga kaparian dinhi, no? Si Father Joel Sumuok, naa sa Loyo, OAD, Father Diosdado Manlapas sa Luyo Gyapon OAD, si Father Maridino Galvan OAD the third na sa Galvan. Unya si Father Rons SVD, si Father David Loyola ang chaplain sa Navy. Unya kaning naa sa kilid sa atong arsobispo, mga pari ini, iyang ning mga sinaligan, ang mga sekretary, mga pari. Una, si Father Angelito Heraldes, nasa kilid. O si Father Renzo Jerome Molon. Labaw sa tanan, ang atong napay mapari na late town kay naigo sa traffic, naa na diretso na sa taas sila si Monsieur Jimboy, bot na ba si Father Bobby Bisa, no, na late man na kuan na lang taon sila pag-ari, pero tuan na sa taas, no, at least ni lahos gihapon na sila. Uban sa kumakauban ni Father Bot Senioron, Father Ner Aronales, Father Duming Larosa, dako kay namong pasalamat nga ang atong arsobispo nining unang fiesta namo sa parokya, no, nga gisukat dahil may fiesta niya, wa gyud siya mobalibad ni sanong siya sa atong invitasyon, no, ang atong talahurong arsobispo sa Subo, Archbishop Jose S. Palma, atong tagaan sa masipak ang pakpak. Thank you kay Bishop sa pagsanong. Now, dako kay namong kalipay sa team kay niingon min pagkadungog ba nga kaning fiesta o anibersaryo murag nabaliwa na pipila ka tuig na nihangyo din ko ninyo aron nga atong i-highlight gamay aron atong sa ulugon gyud, no, magfiesta gyud ta. Nagpasalamat kay me kay wa gyud mo kuan ba ni sanong gyud mo sa invitasyon mo na nga nahitabo ang atong dakong kasaulugan karon sa atong fiesta, no. Happy fiesta ug daghang salamat sa tanan. Sayod kita nga ang atong inahan sa kanunay nga panabang. Dunay dakong gugma alang natong tanan. Mao nga antes ang panalangin hangyoon ko kamo. Awitan naton siya simple nga awit pero kinasing-kasing daghang salamat Maria. Daghang salamat Maria. Daghang salamat sa imo kaayo. Daghang salamat Maria.
daghang salamat among inahan sa imong kaayo sa imong pagmahal kanimo kami nagpasalamat sa imong kaayo sa imong pagmahal kanimo kami nagpasalamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang ulo alang sa panalangin. Ang Diyos nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria, na higugma pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin tubag. Sa kanunay ug sa tarang dapit malabanan unta kamo sa birhen, pinaagi kang ginsa, nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi tubag. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon pagsaulog piyesta, inahan sa kanunay nga panabang, magdala unta sa mga gasa, sa mga kalipay nga espirituhanon tubag. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Ihatag nato kay Senyor Santo ninyo ug inahan sa kanunay nga panabang masipag pakpakan. Happy Fiesta. Nining Santos nga misaya pinato sa tumapagampo for the healing of Figaspang Marites Nyones, Selvia Binasa, Brenda Cahigas, Professor Luigi Ramanilios, Precia Pura, Brandon Usri, John Cabrera, and Elvira De La Torre. For the souls of Demetria, Wenceslao, Father Alex, Father Hubert, Father Chris, Welbor, Ramon, Camilo, Filomena, Cirilo, Aurora, Germs, Danny, Bonnie, Boy, Francisco, Erlinda, and for all the dead members of Friends of the Suffering Souls and Purgatory. Sa ngalan, samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo, o ang gugma sa Diyos, o ang paragiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Now sa akin. Mga igsuon, maginusol kita sa itong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Diyos nga makagawom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nakakalapas sa kudako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat, o wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa ng amuyo ako kan Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel at mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron niyo kong yampo sa Ginoo nga aton Dios. Kalenta kita sa Diyos nga makagahom sa tanan, o pasayloon sa tong mga sala. Dadon tagata niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa unahuna o sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo o sa among tingua alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab tabangi kami pagpangita sa mga butang bilinhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica.
Kamo mismo, mga igsoon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo, nga sadidto pa kami sa Pilipos, gidagmalan o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang maayong balita, bisan pagdaghang misupak niini. Dili sayop ang among giwali, ni dautan ang among tuyo. Ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay nahimutan man kami sa Dios, o kay iyang gipiyal kanamo ang maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nasayod sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami magulog-ulog kaninyo, ni may gitabun-tabunan kami nga kahakog. Og ang Dios mao'y among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag may katungod kami nga inyong daygon. Kay kami mga apostoles man ni Kristo. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, magmalumo kami kaninyo, sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal manamo pag-ayo. Ang pulong sa Ginoo. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako, Ginoo. Gisusi mo ako o nakaila ka kanako, Ginoo. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ka kanako. Nakahibalo ka kanus-a ako mulingkod ug kanus-a mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw ug pagpahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Gisusi mo ako o nakaila ka kanako, Ginoo. Bisan sa wala pa ang usa ka pulong dinhi sa akong dila, ania o Ginoo, nakaibalo ka na sa tibuok niini, sa akong luyo ug atubangan. Imo ako nga gipiit o gibutam mo ang imong kamot dinhi kanako. Ang maong kahibalo katingalahan ra kaayo alang kanako, hataas ra kaayo nga akong kabuoton. Gisusi mo ako o nakaila ka kanako, Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaak kaninyo. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa herba buena, sa anis o sa kaningag. Apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod ingon sa pananglit sa hostisya o sa kaluoy o sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini kay walay sa wala pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giya nga buta sa laon ninyo
ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamelyo. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, o kamong mga parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga parisiyo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa o malimpyo usab ang gawas niini. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kanyong tanan. Ang atong ebanghelyo, we might sound harsh sa una. Tungod kay ang Ginoo, He's speaking directly to the scribes and the Pharisees, the religious leaders of His time. And He is not holding back. Gitawag niya sila mga tigpakaron ingnon, hypocrites. He accuses them of paglimpyo sa gawas sa kupa o sa tasa o sa baso, samtang ang ilalom o ang sulod hugaw. He says they look good on outside, but inside their hearts are full of greed and selfishness, no? Kahakog o kanang kagreedy nga pagkatawo. Now, we might be tempted to say, well, thank you Lord, dili ko apil ana. I am not a Pharisee or the scribe. But pause for a moment. This gospel is not only for the scribes and the Pharisees, it's also for all of us. Para pod kanato ning tanan tungod kay kasagaran, kung dili man usahay, we focus on appearances. Nabitaw na nga, daghan kayo magpagwapo, pagwapa, no? Palami-lami og naong, paputi og naong, pa-facial, daghan kayo. Because we are so much kanang gihatangan tong importansya ng atong mga panggawas nga kanyuan o ato ang mga porma. We go to church, we say the right prayers. We try to look like good people on outside. Pero iniguli na to sa balay, mamalikas ta. Pag uli na to sa balay, magsigi og pangasaba. We carry even anger or hate sa tuang kasing-kasing. Can you imagine? Magsimba ta, unya sa tong kasing-kasing natay gidumtan, natay kaaway, natay kalagutan. Can you afford to look at Christ nga dili andam ang ato ang kasing-kasing nga matubang niya? Siguro baga naging kay tagnaong, no? Nga sige tag naata sa pagdumot unya atubang ta sa Blessed Sacrament. If you are to look at Christ, the crucified Christ, bisan pagidagmalan nato siya, gibetrayed nato siya, bisan pa sa to ang pagkamakasasala, is still loving us and even died on the cross. So kumutan-aw ta ni ana nga sa to ang kinabuhi, gamay ra nga diferensya, bahalag di magtingganay sa tubok kinabuhi, basta ikaw ang tama, mainsulto ta. No? Kay dili man ning ana ang Ginoo nga atong gisimba o atong gisundan. Muna nga at the end of the day, we are still hypocrites in the eyes of God. Sa mata sa Ginoo, tigpakaron ingnon ta. Kay dili ta kabalo mo paubos sama sa Dios nga atong gisundan.
Do we speak kindly in public? Nung nindot kita musulti, simbahan, but sa tuang private ka kinabuhi, kusog ta mamalikas? Or do we give something to the poor, but at the end of the day, we judge them? Jesus is not just calling out religious leaders. He is inviting all of us to start with the heart. Sugdan nato sa tong tagsa-tagsa kakasing-kasing kay atong kasing-kasing, the disposition of our heart is not worthy even to look at Christ in the Blessed Sacrament. Kung adunay dakong kaligot-got, hugaw ang ato ang kasing-kasing. Cleanse the inside first. Jesus says, clean the inside of the cup first. Sa may pasabot ini, it means don't just do good things, become good people. It means don't just act holy, but be holy. And how to be clean the inside? By doing or going to God honestly, by praying with a humble heart. Ang kuno nato that we are sinners. I am broken. I am struggling. I'm striving. I failed. But I want to be healed. I want your help, Lord. This kind of prayer, that kind of honesty is what changes hearts. That's what makes the inside clean. Kay honest ta sa Ginoo, andam ta nga muangkon sa tong pagkamakasasala, sa tong pagkahugaw, and then that would be the starting point that we are in the process of surrendering our life, our heart to God. Aron dili ta mahimong hipokrito o tigpakaron ingnon sa mata sa Dios. God does not want a show. He wants us. This gospel nagpahinumdom kanato nga ang Ginoo nakita sa tanan. Dili ta niya silutan, but gusto niya nga ayuhon ta. Nakita niya ang mga butang sa tong kinabuhi nga dili makita sa uban. Our pain, our regrets, our quiet acts of kindness, and our silent struggles sa kinabuhi. We don't need to put on a show for God. He's not impressed by how loudly we pray or how holy we appear. He's moved by sincerity. Kanang matinud-anon, by hearts that love and even try, bisan pagpakyas ta, bisan pag sa atong pagkamakasasala. Muna'y tan-awon sa Ginoo nga naningkamot ta, sincero ta, ug honest ta sa tuang pagpaningkamot, bisan pa sa tuang pagkamakasasala. A call to mercy, not judgment. Jesus warns the Pharisees and the scribes because they judge others while hiding their own sins. Namura bitaw og kamo makasasala, kami buutan. Kami nakahibalo, kamo wala. Monay gikalagutan, monay gikasab-an sa Ginoo. Monay gikasub-an sa Ginoo. Muna nga, it is a call to mercy, not judgment. That's a danger for all of us. Muna'y delikado ka natong tanan. Before we point a finger at someone else's faults, ningon ang Ginoo, look within, tanaw na tong kaugalingon, no, kinsa pod baka ta, bisan pagpari ta, bisan pa og obispo ta, o santo papa ta, we don't have right to judge other people. Only God has the right to do that. Dili kita. Kay kung tan-awon pud nato atong kaugalingon, angay pud ta nga hukmanan, kay kita pud otrong makasasala. In order to clean this inside sa atong pagkamakasasala,
we learn how to be humble, magpaubos ta, dawato nato, aron ayuhon ta sa Ginoo. Kay dili ta maayo sa tuang pagkamahitason, kung dili nato ang kunon nga nate sakit, murag doktor ba, dili ta maayo sa tong sakit, kung di ta musulti kung unsa tong sakit. Bitaw ng doktor, mangutanon ka, unsa may gikaon nimo, unsa may last nimo kaon, na unsa may gibati, yun ana, musulti ka, pero kung mamakak ka, di gyud ka maayo. The same as if we are not humble enough to accept that we are sinful humanity, dili punta malimpyuhan sa Ginoo, di punta matabangan, di punta maayo. Because in the first place, kita man mismo ang dili nga naman taas og garbo. Ingnon gani nga pag-uli ay lisod kaayo. No, kana bitong, have you experienced kanang namoy kaaway unya, maglagot ka unya, ingnon ka nga pag-uli ay mo, di ba lisod kaayo? Nga naman, ang kasing-kasing hugaw pa, garboso kayo o kasing-kasing. My dear friends, before we point finger to someone's fault, ningon ang ginutan-awon una ato ang kaugalingon. Clean your own cup. And once we realize how much mercy we need, we become more merciful to others also. Kaya kita po nagkinahanglan biya tagkaluoy sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan po ta maluoy sa uban. That's how hearts and homes begin to change. Muna ang pagbag-o sa kasing-kasing. Mga kaigsunan ko ni Kristo, Jesus is not angry in this gospel because He hates the Pharisees. Naglagot siya sa mga eskriba. He angry, nasuko siya tungod kay He loves them. He loves all of us. Gusto niya nga ayuhon ta. Gusto niya nga ibalik ta. He wants our hearts to be truly alive. Let's not settle for looking good in outside appearances. Let's strive to be good from inside out, sa lalom o sa gawas. Muna nga as we continue this holy sacrifice of the Mass, atong pangayoon sa Ginoo, nga limpyuhan atong makasing-kasing, ayuhon ang ato ang mga dili maayo nga mga pamatasan. Tabangan ta nga magpuyo diha sa kamatuoran, honest life, mercy and love, not just in public, but in the quiet places, kung asa ang Ginoo nga makakita kanunay sa tuang kinabuhi. Amen. Palihog manindo. Sa atong panagtigom isip katawhan sa Dios, ipadangat nato ang atong mga paginhanglan at tubangan sa Amahan, masaligon nga iyang itanyag ang atong mga gihangyo, muingon kita Amahan, padalangini ang among pag-ampo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, magmakanunayon sa iyang katungdanan sa pagpalambo, sa katilingbanong hustisya, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, magmatinud-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo og pagpatuman sa mga programa alang sa mga kabus og mga anaa sa kawadon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang mga amo og ang mga mamumuo, magmatinud-anon og mutahod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nag-antos, makakaplag og suporta og pagsalig gikan sa ilang kabanayan ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin niya ang among mga pagkampong. Nga sila nga mihalin gikan niining kinabuhia, makatagamtam sa kalipayng tunhay uban sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin niya ang among mga pagkampong. Langit nung Amahan, liguna ang among pagtuo, sa ingon mo tubo kami diha sa imong gugma, o sa kanunay mo alagad kanimo uban ang kamang gihatagon o matinud-anong ni among matinud-anong kasing-kasing, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako yung sakripisyo dawatot na sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan. Duwatan unta sa Ginoo sa sakripisyo ng gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alaw sab sa tapuslanan sa libok niya santos sa simbahan. O Ginoo, nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Kristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kay usa nga ni sa imong simbahan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaat kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Diyos. Santos nga Amahan Diyos katunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabagong awit sa pagdayeg duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagapuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigo na nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kinailang kanamo nga lawas rugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siya matinud-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat ka na mapag-usab, may hatag din nga to siya matinunan og miingon. Dawata kini ninyo matanan, og panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bawag tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristong balikan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimamahan, nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang og malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among Bispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi sa bang maigsuon nga nangamatay malaumon nga mabanaw sila. Og ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas ng tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan nimo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang banaban sa mga apostoles, og sa mga santos nga nagatuman sa imong kababuton at sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon, ug amoy kang himayaon, pinagi sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom samahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga itudlo kanato sa atong mananubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala ka namo, kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salag malayo sa tang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananubos. Kay mo man ang gingharian ang gawang magahimaya hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kababuton na tayo kami imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Now, sir. Karon ipakita nato atong panaginig sa unay. Video. Sa Diyos na nakawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, atagi kami sa kalilan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan magidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay, kalawat kanimo, panapamulong mo lamang, pamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining pagkalawat magdugang dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot aron magapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mga lohod. Pag-aampo lang kang Santa Lucia. O mahimayaong Santa Lucia, Berhen og Martir ni Kristo, manlalaban batok sa tanang sakit sa mata. Gihimaya nimo ang Ginoo diha sa imong pagbabiling matinud-anon kaniya, bisan pa man sa pagpanglutos kanimo sa mga walay pagtuo. Tabangi kami sa among mga kalisdanan, sa mga kasakit nga among naamgo, labi na gayud sa sakit sa mata, o sa dakong kahadlok nga kami mabuta. Pinaagi si mugamhanang pangaliya, magpuyunta kanunay diha sa kalinaw sa Ginoo, aron makita namo siya sa mata sa among mga kalag, ngadto sa walay katapusang himaya sa langit. Amen. Santa Lucia, Berhin og Martir, Kaya po mo kami libinagayod katong labinaganglan sa iyong pangaliya at ubangan sa Ginoo. Amen. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manaat kaninyo. Nausap ka na. Og manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa dadaang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.